Sa makausa mga igsoon ko, di ang Kristo Jesus. Maayong buntag sa tanan, mga igsoon. Amen. Kumusta itong kabuntagon, mga igsoon? Amen kaayo, maayo itong kabuntagon. Maayo yung mga igsoon. Kaya na ato nakita mga igsoon nga daghan. Ta mga igsoon karon na nagkayusa, nagatigom. Aron sa pagduol sa ato ang Ginoo, pagdaig sa iyang ngalan. Ba? Kinsa raman atong daigon, atong simbahon, wala may laing Dios nga andam mo tabang, andam maminaw sa ato ang gipangayo kaniya sa tanan atong gikinahanglan nga kang Kristo Jesus, mga igsoon. Muna nga akong kabuntagon ato pasidunggan ang Ginoo pinagi sa palakpakan naton. Dili patamad ko sa ato ang pagdaig ug pagsimba sa ato ang Ginoo, mga igsoon. Padayon ta pagpaubos sa atong kaugalingon diya sa presinda sa ato ang Ginoo, mag-ampo ta. Langit na mga amahan, salamat po Lord. Sa lain na po nga adlaw, o Diyos nga maayong panahon. Salamat Lord God sa imong mga kanakan, imong katawan nga niya karon dinhi o Dios nga nagkayusa kami o God. Aron pagdaig sa imong ngalan. Aron Lord, ikaw ang mapasidunggan, may mayaon ka namo o Diyos, paymutan ka namo og Ginoo sa among kinabuhi. Kaya nga among kinabuhi Ginoo imo kini, dili kini amuha, Lord, amo lang kining iulaman kanimo o Dios. Mo nang Lord ang among kinabuhi, among ihalad diya kanimo. Mo nang Lord God nga tingod nga pagsimba mao ang paghalad sa among kaugalingon. Lord, sa Roma, ningo sa Roma 12. Lord, bersikulo 1 kayong sa 2 nga mo na among tinuod nga pagsimba Ginoo God nga uban ang kalipay Ginoo sa among pag alagad kanimo. Nga malipayon kami o Dios, nga malinaw ng among una-una kasing-kasing sa pagduol diya kanimo kay ikaw man ang makahatag Lord o katagdawan kanamo Ginoo o Dios. Ikaw Lord ang makapahupay, Lord makasulbad sa tanang problema Ginoo. Lord, kaming tanan Ginoo adunay mga problema, mga kasakitan. Lord, nga among gibati Ginoo God. Lord, mo na nga walay lain namong masampit. Walay lain namong maduulan. Mo Lord God kami magpadayon kami Ginoo sa pagduol diya kanimo, sa pagpaubos sa among kaugalingon. Kay wala kaming arang maimo o Dios kung wala ikaw o God nga mutabang ka namo o Dios nga dilit namo makaya Lord ang tanan Lord kung wala ikaw. Kay ikaw man ang kontrol sa tanang butang. Ikaw man ang kontrolar sa among kinabuhi o God. Ikaw Lord mo'y nagahatag kanamo paglaom. Mo'y nagahatag kanamo kaugmaon o Dios ang amuang future Ginoo. Lord, ikaw Ginoo ang nasayod anang tanan Ginoo o God. Lord, ang amo ng Ginoo nga padayon kami Ginoo, maayo man o dili maayo ang sitwasyon, padayon kami sa pagduol, sa pagsimba, pagdaig, paghimaya, pagpahimuot sa imuhang ngalan, kay ang imong ngalan gamhanan man sa tanan. Salamat kayo o Dios Lord, ang imong presensya maoy among maangkon Lord karong adlaw pinaagi sa imong tabang, pinaagi sa imong balaang espiritu. Mamuhat ka Lord sa among kinabuhi. Magaliyog ka o Dios o God. Lord, tanduga ipabati ka namo ang imong presensya o God sa among kasing-kasing Lord God. Tanduga ang among una-una o kasing-kasing o Dios. Lord, tagay kami kasing-kasing nga malumo Lord diya kanimo o God. Lord, salamat kay Ginoo. Among isalig kanimo tanan Lord ang tibuok oras, ang tibuok pagsimba namo Ginoo nga manguman kami Lord nga walay kabilinggan, nga successful ang amuhang panagtigom karong adlaw. O kining tanan Ginoo, amo kining isalig kanimo Lord ug ibalik kanimo sa pangalan mo nga si Jesus. Ang tanan miingon, amen o amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Yes Lord.